Giingon karon ni President Ferdinand Marcos Jr. nga lisod kaayo ang panahon sa nasod tungod sa halapad nga mga reforma nga gipatuman sa kagamhanan nunot sa anomalya sa flood control projects. Matod sa presidente, gikinahanglan nga ang dakong operasyon aron matangtang ang kanser sa korupsyon ug masulbad ang problema sa pagbaha apan dili malakihan ang kasakit nga idulot niini sa katawhan. Nangayo og pasaylo si President Marcos sa mga kalisdanan nga nasinati sa katawhan apan gipasiugda nga kinahanglan kining buhaton. Giangko ni President Marcos Jr. nga lisod kayo ang panahon sa nasod tungod sa halapad ng mga reforma nga gipatuman sa kagamhanan nunot sa mga anomalya sa pagbaha sa iyang gipadayagan. Matod sa presidente, kinahanglan ang dakong operasyon aron nga matangtang kini. Samtang nangayog pasaylo si President Marcos sa mga kalisod nga nasinati sa katawhang Pilipino. Express Balita. Express